Karon nakatala og kaso sa African Swine Fever o ASF ang Cotabato Province. Mas gipahugtan sa Samal Island ang ilang checkpoint aron dili makasulod sa isla ang maong sakit. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, masugot nga pagbantay ang ginapatuman karon sa Samal Island tungod sa laing bahad sa ASF sa Cotabato Province. Samtang ginaomihangyo karon ang sa mga turista ang Samal Island LGU nga kumamahimo sa sulod na lang sa isla mamalit og karning baboy. Sayo pa lang sa buntag, miabot na sa Port of Babak sa Samal Island si Jojo Bitas, kauban ng iyang kabanay alang sa usa ka post-birthday celebration. Nagdala sila og mga pagkaon gikan sa ilang handa sa Davao City. Ato sobra sa birthday hapon. Ay lechon manok, lechon baboy, spaghetti ug macaroni. Apan gibutyag sa City Veterinary Office sa Samal Island nga bawal na ang pagdala og live hogs o karning baboy. Nakit na usab ang mga meat products. Live nga baboy ginabawal nato, especially kung wala gyud mga documents, no. Sa malasak ko na kuan sulti na nga only commercial farms with negative ASF nga test from DA katulad gyud atong i-allow. Kini ang pagpangandam sa isla human nakatala og mga kaso sa ASF ang Cotabato Province. Sa dato sa Office of the Provincial Veterinary sa Cotabato, dunay 18 ka barangay ang nakatala og ASF kung asa 958 ka mga baboy ang nagpositibo og na-depopulate na. Busa, mas gibugtan na karon sa Veterinary Office sa isla ang pagbantay sa mga entry points sa mga pantalan sa Kaliklik, Kinuwitnon, Davsam ug May West. Hilabi pa nga baguhay pa lang nga nakabalik ang populasyon sa mga baboy sa isla, pinaagi sa ilang repopulation ni atong 2022. Apan bisan pa og nakabawi na ang isla sa epekto sa ASF sa milabayng mga tuig. Nihit gihapon ang halin sa backyard racers, tungod dili sila makabaligya og baboy sa gawas sa Samal Island. Kini may tungod sa napatuman nga guidelines sa Bureau of Animal Industry. Even though wala na may kaso, pero with the Bureau of Animal Industry nga nagkuan po daani, nag-set sa mga guidelines. So mo tong only commercial farms naman gud ang ilang i-allow, provided nga naka-blood sampling sila sa commercial farms nga registered sa ila. In the case of Samal, wherein 99% sa ato ang backyard racers diri, mga racers nato is backyard. Okay. Di gid siya ma-allow nga makagawas. Hinaot ni ini sa mga turista. Kung request sa mga turista nato nga if they want to go to Samal and gusto sila magkuan og mga lechon, mas maayo nga diri na lang sa Samal sila mag-order og lechon para to support also our local farmers. Sara, sa karon mukabat na sa 7 ka mga pasahero ang giharang sa entry point sa Samal Island o gipabalik sa Davao City human kini misulay og dala og mga karneng baboy o ubang pork products pasulod sa isla. Sara. Okay, daghang salamat, Kent Abrigana.